best ang mga engkanto. Masarap gyud mo sulod sa trabaho kada buntag, labi na kung kompleto ang tropa sa duty karon. Na ay seryoso, na ay bugal-bugal, ug naapot tong murag hari ug reyna sa kalibutan. Pag-abot pa lang sa opisina, murag sila na dayon ang bida. Feeling best, feeling sikat, murag tanan nilang lihok kinahangan tanawon. Kung makalabay taas kaayog tan-aw, murag walay laing gwapo o gwapa sa kalibutan. Bisan ordinaryo ra ang adlaw, drama nila murag teleserye kada oras. Masarap gyud mo sulod sa work, labi na kung kaduti ang mga engkanto. Feeling best kahayo, murag celebrity, bisan wala man di pangayo ang autograph nila. Kung maglakaw murag naa sa fashion show, kung mo tan-aw murag ikaw ang nakasala. Ang importante kay malingaw rata, kay libre raman ng katawa sa opisina. Naiusa nga pirmig selfie, murag kada minuto, kinahanglan na ay update. Na ay usa nga pirmig pa-cute, bisan nagdali na ang tanan sa trabaho. Ang uban kusog kaayo mo hatag og sugod, murag sila ang tagiya sa kumpanya. Pero kung trabaho na gyud ang hisgutan, kalit lang mawala sa masa aso. Bisan paana lingaw gihapon ang duty, kay sila maoy pampawala sa stress. Usahay ang katawa, maoray tambal sa kapoy nga dala sa adlaw-adlaw nga panarbaho. Ayaw lang gyud seryosohon ng tanan, kay ang kinabuhi mas nindot kung adunay kataw-anan. Respeto gihapon sa matag usa, kay lahi-lahi man taog batasan. Masarap gyud mo sulod sa work, labi na kung kaduti ang mga engkanto. Feeling best man sila usahay, apan sila pud usahay. Ang rason nga nung dili mingaw ang adlaw, trabaho lang, katawa lang, ayaw padalas sa drama ug pasikat. Kay ang pinakanindot nga kauban sa trabaho, kanang kabalo mo tabang ug kabalo usab mo katawa. Kung naa kay engkanto nga ka-work, smile lang ug padayon sa imong trabaho. Kaysa katapusan sa adlaw, pareho ra mong mo time out ug pareho ra mong maningkamot para sa pamilya.